Naami karon diri sa Kabanglasan sa dako nga mais, ang landmark sa Kabanglasan. O bisag ulahin na kay no, pero magpatindan sigapon mi diri. Nangutana mi sa uban, ang uban diri kapulo na, kalima na si balik-balik, pero kami kaisa pa. So magpatindan sa siguro mi no. So atong luparon mga kasitiyo kung unsay naagid sa dakong mais. Okay, let's go. Ni Jesus, pasalamatan sa tanan nga nabuhat niya. Awiton ko, dayon ko, ang ngalan ni Jesus. Ako siya pasidungga. Ang kinabuhi So mo ni ang dako nga mais. Tao karon ulan-ulan ang panahon. So nindot kay view no. So makita gid kayo ang nasa ubos. Nindot kayo. So nasa sa tumoy sa bungtod. So bisag ni siya ang landmark sa Kabanglasan, Bukidnon. Ang dako kayo nga mais. So mo ni siya mga kasityo. ang ngalan ni Jesus. Ako siya pasidunggan. Awiton ko, dayon ko, ang ngalan ni Jesus. Pasalamatan sa tanan nga nabuhat niya. Awiton ko, dayon ko, ang ngalan ni Jesus. Ako siya pasidunggan. Ako siya pasidunggan. Ako siya pasidunggan.